pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isipin, kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ikay. Nagkita sa si Sandro ug Noy Al sa usa ka fast foods. Ug dito, gihikad ni Noy Al ang mga grabing informasyon ug ebidensya kung unsa gyud ka tinuray nga pagkatao ni Fras. Panagsarang mutingog si Sandro nga nagtan-aw sa laptop apan nagpangagot ang mga gipon. Bisan nagsulob og bisti sa Muslim si Flash, apan nailhan gud siya pinaagi sa CCTV cam ug sa mga picture nga gitandi nila ni Sandro. Apan wala sila kalibutan nga nagtan-aw lang nila si Flash sa may distansyang lamesa. Nagdali-dali nga misulod si Noy Al sa CR ug misunod niya si Flash. Ipatay ni Flash si Noy Al gamit ang kutsilyo. May misud nga laing tao ug naangin kay gipatay man usab ni Flash. Nagkamatngon si Sandro nga nadugay si Noy Al. Apan unya, kalitang nagkagubot kamay duha ka patay sa CR. Ug bito ang luha ni Sandro sa iyang nakita. Diha na diay sa akbang si Flash ug taud-taud niya na miyabot si Rahim. Magkaling iksuon niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Sinsinete o Yusuf. Nganong si Alra imo napatay kalit. Nganong wa nimo maapil si Sandro. Rahim, my cover is broken. Buak o guba na ang akong takuban kinahatag na ni Al ang tanang info bahid ako nga to the centro. That is why naa si Sandro sa atmo. Duula siya. Point blank, Brother Caleb. O patiya karon dayon si Sandro. Do! Nabuak naman ka ang imong takubang. So, niya ang laing oportunidad para sa imo, Caleb. Tanawa si Sandro sa atang. Nagsige og kumot sa iyang mga buhok. Kondulon mo siya og pusilon right on his head. Patay gyud si Sandro.
Unsa pa In the name of Allah, dili papagkaroon, Rahim. Why? Hatagi ako makatagbaw nga rason ngano nga dili pa nimo mapatay si Sandro. Kinahanglan mamatay na si Sandro aron ato marilis ang virus sa sud sa dako nga mall sa North. Ngano wa ka pa? Girekrut ko di mo, Rahim. Girekrut ko di mo yung may kaubang kondisyon. Dili sa tanang higayon nga mo sanong ko sa inyong gisugo ka na ko. Kung masabot akong delikado ang ibuhaton. Come on, tanawa sa atbang! Nagkatag ang mga tao ni Sandro. Ako sila makauban ka niya to. Mong makaidlag yung sila nako. Ukay ko ba na ang akong takuban o pagkaaron inon? Alkansin akong daan sa kong pagpadung panang dito. Unsa lain nga opsyon nimo, Khaled? Okay, you're right. Unsa ang imo na hunahunaan karon? Maghimo to diversionary nga mapakita po. Ug kinahanglan nga buhaton dayon sa napindali. Like what, Khaled? Magpabutot ang mga bomba din sa Cebu. All right. Daghan nga bomba. Sunod-sunod nga pagpabuto og mga bomba aron ma-divert ang atensyon ni Sandro. Sunod-sunod nga pag-ulbo sa bisan asang dapit din sa syudad. Okay. That's good. Mayo na nga imo na hunahunaan. Palargahan ang sakiran, Rahim. Ayaw paabot ang magkamatgun sila si Sandro. Mabiyak na rin. Let's go, Tarek. Padayon, Khaled. Maminaw ko sa imo. Huwag ka ng pagya, Rahim. Una lang ka na. Niya pa'y ikaduha. Pero mo'y labing likon kung magkinaon sa man gani ang mga tabo. Tungod ka daghan pamungwa masayri kung unsa gud ka na si Sandro. Unsa man ka na nga ikaduha, Khaled? Ang manghod nga madre ni Sandro. Ngano man si Madre? Gamit kayo si Mary Rahim. Gamit kayo si Mary Rahim. Oh, lagi! Oh, lagi! Oh, lagi! Oh, lagi! Ngano man lagi si Likon sang taming parato. Taming? Ipadagit si Mary. Ipadagit. Ikaw ang mudagit? Dili. Then, kinsa man di ay ang mudagit ni Madre Khaled? Si Yusuf. Stop the car. Stop the car, Tariq. I said stop the car. Gusto nimo nga si Yusuf ang modagit ni Mary, ha? Tungod kay suod si Yusuf o si Mary. Kung suguon mo si Yusuf nga bitahon niya si Mary, kay gusto ka matigsulti ni Mary para sa saka-project na ni Mary. O gusto ka nga mo sponsor sa mga project na ni Mary. Magkuyog dayon si Mary. Ang makikita ni mo. Ug sa diyang ikatubang ni mo ang madre. Usa na sa kapiyak na to, Rahim. Balikod ako. Ligo na tong taming si Mary kung magkinaon sa man gani ang atong trabaho. Khaled. Kung ni ana sa tumakamot si Mary,
Di na makapatuyang siyang abilidad si Sandro. Ug humok na kay nako siyang mapatay. Kinahanglan sa labing dali. Samtang magsulod-sulod og ulbo ang siyudad sa Subo. Idungan ang pagdakit ni Mary. Unsay imong huna-huna sa kong plano, Rahim? Sir Sandro. Trigger. Yes, sir. Gipatawag makakunin mo, sir. Sir, ganong ikaw man lang kami tutok na ko, sir. Magkasalig ako ninyo, Trigger. Kalain ba nga ng pangutanahan, Sir Sandro? Nga naman sir. Unsa man giday ang naglibot aning mga hitabo, sir? Ilang mga kauban. Mag-aabot ka sa bago na itong Renivo. 1100 hours. Yes, sir. May baon ako mga kauban, sir. Salamat, Trigger. Sir Sandro, wa para ba may baon si Plus sa bago na tong Rendibus? Ako sa may baon, sir. Dilag na lang may bawa pa sa Trigger. Liw na. Ano kang di man gusto si Sir Sandro nga may baon si Plus? Wa sa kong kakita ni Plus karon din sa namatyan ni Noyal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Khalid. Andam na ang wow ka mga bomba nga mapaputon sa ipanuhang mga napit. Dinhi sa Siburaim. Are you sure nga husto na ang walo ka mga bomba, Khalid? Yes, Rahim. All right. My beloved brothers of jihad, listen to me. Niya ang tagsa-tagsa nato trabaho for the glory of Allah. Attention! Sir! Kareon. The exits. Trigger. Sir! Nahibaw ko nga nahibuong ka kaniya. Anong di lang kinahanglan nga pahibawan si Flash sa atong meeting karon. Men, taod-taod na nga nahimo na tong kaaway si Flash. Ano ba, sir? Ano ba, sir? Panahon na nga mahibaw mo sa tanan. Kamong tanan yun. Kinahanglang mahibaw mo. Siya ang traidor. Si Flash ang traidor sa atong unit. Taod-taod na nga nahalin si Flash. Gibaligyan niya ang iyang pagkatao nga tos mga terorista.
Taw-taw na nga kitang tanan nadaog na ilad sa kadaghan sa iyang pagkatraidor. Siya mo'y nagpatay sa gwardya sa luyong gate sa kampo. Iyak na gipugos pagda sa rooftop ug dito gipatay na niyang daan. Ug may pisto na siya ug sayon ra kayo niyang na-target ang dinakpan natong terorista. Nga maunti makasulti sa tanan. Si Flash mo ay nagpatay siyang asawa. Si Flash mo ay nagpatay ni Jan. Si Flash mo ay nagpatay ni Noy Al. Tanawan niyo nakuha sa CCTV. Tanawan niyo sa widescreen kung kinsay nagpatay ni Noy Al. Mao kining mga dapit nga pabuton. Paminaw mo og maayo. Si Ostad sa Lapu-Lapu City. Si Amar sa Mandawi City. Si Muhammad sa Talisay. Si Jaman sa Patro. Si Raman, si Gamil, o si Musam sa tulo ka simbahan sa mga Les Believers din sa Cebu. O si Falam sa San Nicolas. Kalib, Susihan na yung tasitagsan ninyo ka mga bomba. Aron mabuthon kinintanan ugma sa gabi. Interval lang og tag 10 minutes. Kinahanglan magsunod-sunod ang pagbuto. Una, ang Lapu-Lapu City. Dahil musunod ang Talisay City. Musunod ang Mandawi City. Pardo. San Nicolas. Uglas ang tulo ka mga simbahan. Meaning, mga buang ang bisan unsang otoridad nga makaaway sa matuod ng Islam. Atul sa sunod-sunod yung pag-ulbos sa mga bomba. Kinahanglan tuwa na kabungtanan sa inyong tasitagsa ka mga pwesto. Kaya alas 6 impunto ugma sa gabi unang mabuto ang Lapu-Lapu City. After 10 minutes musunod ang Talisay and so on and so forth. And so on and so forth. So, ingon na nini karon sa Flash. Ikasubok kay nakog dako kay dili na ko ikalimod nga hapit kamong tanan tingali. Bation og pangigi. Kay tinuod masad nga paborito ko kaayo si Flash. Pero sa may resulta sa tanan, taod-taod na dahi nga hilom kitang gibuang ni Flash. Excuse me. Partner. Yes. Yes. Mau ba? Okay, partner. Salamat. Bye. Round the clock ang paniid sa bahay ni Flash ug sabang mga dapit nga sagad ang atuan. Pero wanay Flash nga nakita nga sa ato pa. Dili na mo pauli si Flash yung bahay. Di na gyud magpakita pa si Flash sa iyang mga suod nga parente. Ug sa mga lugar nga sagad ang adtuan kay nahibaw na siya nga mahug sa peligro. Labaw nang di na gyud magpakita pa ninyo si Flash. Kung magpakita man, uwahin na mong makarya. Tungod kay ibutang gyud sa siguro ni Flash nga maunhan gyud mo. Mao nga pagpantay gyud mo. Dili ordinaryo si Flash. Dili masayon-sayon si Flash. Sayod kitang tanan kung unsa si Flash. Subok kay palandongon pero mao kini tinod. Makapila na kako nalutsan ni Flash. Makapila na kako katawin ni Flash.
Kapila na kako himuang tanga ni Flash. Sama sa pagpatay niya ni Jan, sama sa iyang pagpatay ni Noyal, wagi ko'y kalimutan nga nagplano na dahil siya kung saon pagkuot ni Jan. Nga ang naingnan sa iyang pagpatay ni Jan kay gipalihog na ko si Jan sa usa ka makutik kayong trabaho. Mausap si Noyal. Gipalihog na ko sa delikado kayong trabaho. O kining tanan mo'y naingnan silang kamatayon. Sa mong pagkita ni Noyal, gihimo na sa kong tanga ni Flash. Tungkol kay wagi ko'y alam maggandiha raday siya sa mungdol. Nagsudong namo ni Noyal. Sa magkausapa, sa lain na sang higayon, gipikatan na sad ko ni Flash. Tungkol kay milampos na sad si Flash. Iyang napatay si Noyal. At tulgyod sa kong presensya. Tulgyod sa kong presensya. Sir, Labaw nga hibaw si Flash nga nabuak na ang iyang takuman, Trigger. Mao nga kung piloon man nato ang atong pag-amping o pagbantay, mas pilo pa ang pag-amping o pagbantay ni Flash. Inaw-taon ta nga usara si Flash sa atong unit. Ugwa na sa ilaing kauban sa atong unit. Kasali ka na mo, Sir Sandro. Kasali ka na mo, Sir. Kasali ka na mo, Sir. Sir Sandro, mahimo bang mangutana kung hain masakop si Flash? Ang buto ko ipasabot, sir. Al-Qaeda ba siya? Jimaa Islamiyah si Flash. Kaway gihapon sa Al-Qaeda. Sorry nga nahimong emosyonal kining atong meeting. Anyway, madawat tayo ninyo ang mga directives gikan sa atong kaman. Salamat sa inyong lealtad. Dismiss. Trigger. Sir, Sunod ako. ako may imong ipulin ni Flash, Sir Sandro? O, Trigger. Imong i-recognize ang nag-surveillance ni Rahim. Ninghigayo na magamit na nimo ang mga junior officers sa itong unit. Yes, sir. Og salamat sa imo dayang pagsalig na ko, sir. Yes, sir. Ako kanabuhaton na yun, sir. Unsa pa'y dugang na kong assignment, sir? Una-una ang reorganisasyon sa surveillance, Trigger. Humana na, doon natin sabutan bahay na ako. Tungkol kay dako ko pagto. Giordera na si Flash na mo'y mangunis pagpatayin ako. Sir. You triple your time, Trigger. Make it fast. Siguro ka, Khalid. Siguro kay ko, Rahim. Mulampos ko sa mampagi. Suhito kay ko sa mga liho ug taktika ni Sandro. Grabe sa kikidlas o grabe pag-amping o magpantay sa iyang kaugaligon kung naa sa gawas. Maog nasud siyang kuhaon sa gawas. Pero kung naa sa sabisan pa sa ilang kaugaligon, sud o gawas sa ilang bahay. Kumpiyansa kay si Sandro. Mga dili ko siya kuuton at tulos siya mga lakaw sa gawas. Kuuton ko siya dapit silang kaugaligon. Okay. Okay. Kanusa ka na ni mo buhaton, Khalid? Ugma, Ugma sa gabi? nausaw akong plano. Mas gusto na ko siyang patyong sa adlawan, Rahim. Di na ko kapaabot ka magsugod ang pagbutos sa mga bomba. Patay na si Sandro siya dili pa magsugod ang pagpaulbo sa mga dapit dinhi sa Cebu. Rahim, ang bahay na sa Yusuf ang atong istoryahan. Kinahanglang suguon mo na siya sa pag-imbitar ni Mary. Aron sayo na lang kaing dagiton ang mga madre. Ugma dayon.
Sugoon ako si Yusuf. Aron iyang imbitahon si Madre. May tuyo ka na ako, kuya? Lingkod. Lingkod Yusuf. Yes. Na ako ipalihog sa imo, Yusuf. Gusto na ko ikasulti sa personal si Sister Mary. Please, Yusuf. Imbitaha si Sister Mary. Na ako importante tuyo sa Madre para sa mga less fortunates, labi na sa mga kabataan. Nahibaw ako, malipay si Sister Mary sa ako tuyo sa iya. Please, adtua karon dayon si Mary. Makiksulti ako sa iya. Yusuf? Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Madagit yun ka nila si Mary, pinagi ni Yusuf. Mapatay yun ka ni Francis Sandro. Magkari, iksuon, sunda palihog ang uban pa mga sumpay ning lahitang sugilanong. Si Mary, Tokong Yusuf. Sugilanon nga silulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Alvin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesam, og laing dalit kaninyo sa Supiradio Production Satar. Buhayin sa sarili.